Di ara, another day, another cooking, ginalasgaw na sad mga guys, no? Kanong adlaw guys, atong biradahan ko ron kay kining humbaers nga belly ba, wala na dagang langay-langay dayon, ato din yung gilapag na itong pressure cooker, giluno din nato ang biligin. Ayaw sa pamanido kay dugayon day, kay numdum mo ato akong giluto, tong last video na to guys, nga prito-prito ra, tinapol lang nga pagka-style ba, kay nagsik man tato, karon pasiklaban o pasikatan tamo sa tuwang putahe karon guys, no? Dali ra kini mga ingredients ani guys, gisugda na tong sawilik og tubig nga init na daan gikan pas imburnal, no? Wala na to nagialang-alang, gidagandagan na to na siya gamay niya, kadala karaw-karaw din, no? Alangan sa mamanay buhaton day, karaw-karawon yun na siya para manuot niya mga kalinamnam ba. Sos, dali ara guys mga pangyayari, oy, gisusuriyahan na mo kadyot ni Whistle man dayon. Ay siyempre, usa pa mamanay buhaton day, ato na rin siyang pasingawon din guys, para maabrihan din nato ba, tanawar ko ng dagwayo, nag-uyog-uyog din yung nango. Wah! Automatic, usa pa man buhaton na ito rin siyang pahubsanan guys, kay para magisahers din sa itong mga lamasitas din ba, tanawar ko na, ato rin sa wilik des kilid dayon, pagbutang sa bawel niya dayon, ato rin ang giandam niya to ang lutuan o gisahan din niya dayon, sos, daghang kayog dayon ha. Adrian, ang laay, kaya ato naman gidigamo ni mga lamasitas, gisugdan na to ni aning ahosers og sili espadahers ba, para mo sangit-sangit si mong tilaok habang kinakain. Bombayers dayon nga basta hiwaon ni mo, mukalit ragluhay yung mata, bisag waon saa. Sigundahan dayon aning sili espadahers dayon nga mapangpahalang-halang ba, pampasangit-sangit kung si mong tilaok god habang kinakaon. So, sigbek balik ha. Wala na, dili na to sugdan guys, butangan na nato ng mantikaorns din niya to ang panda yun. Ayon sa pamanday buhaton, ato na ni ilunod niya to ang ahosers nga balidos niya, sigundahan din niya ni bombayers nga makahilak-hilak og mata. Automatic, karaw-karawon din nato na siya, kay para manuot-nuoting yung mga kalinamnam og gawas na yung mga aromatics ba. Diri ang laay, kay gilunod naman nato niya to ang biligin din niya, atong gikaraw-karawag maayo. Tuyoherns din nga itom kayo, nga itom pas kibot, spread atong tirada dia, tanawar ro gipuga na siya, sigundahan dig suka arns nga gamay kayo gyud. Na ulanap kayo, butangan na nig duga aning sisi para imong lubot magkisi-kisi. Baligamay lang kay ang kantidad ba, balidus. Mo ning the best kay nga sa part sa umba arns guys, butangan na nato ning spray te dayon kay para malinamnam kayo mga cooking arns ba. Dagandaghanon to na siya gamay, kay pabukalan pa man nato nig maayo para mahubas-hubas sa gamay ba, para maguyog-uyog gud yung mga kaunurans gud. Dinoldog din nga espalto, di arang secret ingredients, liquid seasoning ba, natog ka, nor seasoning dayon kay para manuot-nuot ang iyang mga kalinamnam sa atong humbaerns. Kawilikan tara gamay. Adrian ang laay kay giluno naman nato natong silihi espadaherns dayon niya, bitsin din nga makaupaw og ulo, wala na. Bali ng liog sa silingan ani, makalingi-lingi lagi sa kahumot sa iyang mga cookingers ba. Ay siyempre, karaw-karawo na ba nato siya maayo guys, kay para manuot-nuot na sa iyang mga kalinamnam. Magsige man tabay balik ani, nanir man proseso, takloban na siya balik niya tothuan dayon, wala na pag-abrian na. Mukale na siya dayon, magistoryahan na mo kadyot, wala na, nakita na yung magic kung nasaksihan na din ninyo. Alam mo siya pilok-pilok lagi diya, kaya para makuhaan yun ninyo ba. Butangan na yung koloring nga orange-orange, kaya para makulay ang buhay. Kining koloring guys, kuha na rin siya guys, optional na rin siya guys, no? Automatic, usap pa na buhaton dahil karaw-karawa na ba rin siya balik, kaya para manuot-nuot na sa yung mga koloringers. Takluban na sa maikling panahon niya, pag-abri, ay lagi siya pilok-pilok lagi diya, tanawar ko ng naungaw, luto na dyan kining naunga ba. Siyempre, iluno na ba rin ito natin yung banana blossom, kaya para pang design niya ba. Paluapan na yan yung black beans nga naingon o black bag sa kaitom. Wala na. Di na gini malalis ng pormaha. Humbaarn sa dyan kining dagwayaw. Wala na. Nagtulo-tulo na sa dimong laway. Wah! Wala na gyud guys. Mano gyud niyo? Di na gini malalis ng dagwayaw. Luto na dyan kayo ni ba? Wala na. Ready to serving na dyan kining dagwayaw. Sos! Kalasa waha ba ng style oy? Daw ba yung hukara na to gamay niya. Magbangal na ta. Yaraw. Uyog-uyog ba? Kangilo. My first rice of the day. Dikin. Usabaw gamay. Mara. Uyog ko. Mbak, ayos good. Sus. Grabe eh. Uyog sa kahumok ba? Hindi mo halang. Mak pa na.
Ah. Lame. Ayos. Kita kaysa sa tas next video mga hinampak. Wow.